Maayong adlaw usab sa tanan nato mga kaigalaan, labi na gyud sa ato mga kaigsunan nga Seventh Day Adventist. Aniya usab ang tingog sa last message of mercy Seventh Day Adventist Church nga nagapadayon sa paghatag og mga pagtulunan sa Biblia, ilabi na sa espiritu sa tagna. Og ang atong topiko karon usa ka interesante kayo nga topiko nga nagahatag og kasulbaran sa dugay na kaayong panahon nga gipaabot namo nga tagaan og igo nga katinawan kung ngano nga nausab ang pagtulunan sa Seventh Day Adventist Church. Mao na mga higalayson ang atong topiko sa atong pagtuon karon, ang pagkausab sa doktrina sa Seventh Day Adventist Church uban sa mga dokumento karon, mga ebidensya nga ginasulat ni Elder Emil Andresian, pinagi siyang letters to the churches nga kini mao'y nakahatag og kasulbaran sa dugay na kayong pangutana kung ngano unsa hinungdan sa kalit nga nausab ang mga pagtulunan sa Seventh Day Adventist. Mao na akong giawhag ang mga kaigsoonang Seventh Day Adventist, bisan pa ang mga limang sa Southern Mindanao Mission, bisan pa ang mga pangulo, mga pastor, nga unta inyo kining taga-tubagon kining sulat ni Elder Emil Andresian. Inyo kining pamatud-an nga sayo si Emil Andresian, bisan pa si Mrs. White, kay kung dili inyo mapatud-an kini, dili kami mohilom nga membro sa Seventh Day Adventist Last Message of Mercy sa pagpasibaw nining kamatuoran agi kasulbaran sa pangutana nganong nausab ang pagtulunan sa Seventh Day Adventist. Butang nga wala gyud kahatagig katinawan sa itong mga pangulo, mao na nga pinagi nining mga sulat dokumentado ni Emil Andresian nga karon ko lang nabasa sulod sa 41 na katuig na kung nahimong Seventh Day Adventist. Sa pagpanayon mga kaigsunan, hinumduman usa nato nga ang Seventh Day Adventist mao ni ang giila nato nga Remnant Church. Then na-organize ni May 21, 1863. Og nagdala kini sa the first Philadelphian SDA movement logo, organized 1863 and still running today by those who are giving the three angels messages. Nga sa diin mga kaigsunan, nahibawan na to nga kining maong grupo, mao kini ang nagdala sa last message of mercy, diin nagabarog sa ginatawag nga pundasyon nga mao ang three angels message, diin adunay mga haligi sa pagtuo the seven pillars of Adventism. So, naibawa na to sa itong mga pagtuon nga kining pito ka mga haligi sa mga Adventism, gipagamot kini sa lig-on nga plataporma nga mao ang three angels message nga basa nato sa pinadayag 14 size ngadto sa 12, no? Mao kini ang ginatawag the firm platform of truth, pinagi sa sulat ni Mrs. White sa Selected Messages Book 1, page 206-207. Nga kini mga pagtulunan mga kaigsunan, ginapundar kini sa atong ginaila nga mga pioneers SDA, nga mao kini sila ang nagpundar ni mga doktrina. O yadto miagi mga katuigan, nahibulong lang tag dako o yamot nganong nausab ang doktrina sa Seventh Day Adventist. O wala gyud katagay og igong kasulbaran o igong tubag sa atong mga pangulo sa General Conference Corporation. Atong hinumduman mga kaigsunan nga bisan pa si Ellen G. White nga atong giila nga manalagna sa iglesia, naghatag siya og sa kapasidaan sa iyang sulat Ellen White Manuscript 1, pinitsahan Pebrero 24, 1915. Yan ang tuiga nga siya namatay
apan nagabilin siya og usa ka pasidaan nga makita nato dinhi nag-ingon siya, I tell you now that when I am laid to rest, great changes will take place. I want the people to know that I warned them fully before my death. I do not know especially what changes will take place, but they should watch every conceivable sin that Satan will try to immortalize. Mao kini ang pahayag sa atong manalagna nga si Ellen G. White. O kini nahaong usab sa giingon ni Apostol Pablo sa buhat 20, 29 ug 30 nga nag-ingon siya, ako nahibalo nga sa magagikan nagani ako pagasudlon kamo mabangis nga mga lubo nga dili maluoy sa mga panon. O gidkan ra gayud kaninyo adunay managpanindog nga mga tao nga nagsultig mga binalit-ad aron pagpamira sa mga tinun-an ngadto kanila. Nga pinaagi nining maong bersikulo sa Biblia mga kaigsunan, ang membro sa Last Message of Mercy Seventh Day Adventist Church gina pasanginlan o ginatawag nga kami mao ang mga lobo. Dili na magsapayan tungod kay maorang kana ang ila usab nga nahibaluan gikan sa mga pangulo sa matag iglesia. Apan karon kaigsunan aniya ang tinuod nga lobo nga nag-usab sa doktrina sa Seventh Day Adventist nga mapapantud-an nato pinaagi sa dokumento nga gisulat ni Elder M.L. Andresen usa ka field secretary sa Drug Conference nga nakasaksi siya sa maong pag-usab sa logo mga kaigsunan. So aniya dinhi ang mga tao nga responsable nga nag-usab sa atong doktrina nga wala kini mihibal-i sa kadaghanan nga Seventh Day Adventist ngani sa akong pagtudaghan pa sa mga pastor nga wala din masayod unsa na kung hinungdan nga nausab ang pundasyon nga gibilin sa atong alagad nga si Mrs. White, ang pundasyon sa tinuod nga Seventh Day Adventist. Busa naging din mao ni mga tabhana mga kaigsunan, si Walter Martin, Donald Barnhouse, dili ni sila mga Seventh Day Adventist. Sila membro sa ginatawag Evangelical Protestant Churches, no? O kaning duha mao ni ang mga pastor sa General Conference Corporation of the Seventh Day Adventist nga nagpatuo nga mga pastor apan nahibaw-an nato pinaagi ni ining maong dokumento o pinaagi niya atong video clip nga atong nadungog ni atong miaging mga semana nga kini sila dili di ay mga Adventist kundi nagtakuban nga mga pastor ug mao kini siya ang nag-usab sa doktrina sa Seventh Day Adventist base nining sulat karon ni M.L. Andresen nga siya nakahibalo nga kini mga tuhanan mo'y dako kayo o kalabutan nganong nausab ang pagtulun-an sa Seventh Day Adventist. Naging ni mga kaigsunan, when the book Question on Doctrines was published, Elder Andresen spoke up in the protest. He protested in late 1957 was in form of 6 mimeograph studies. So nagprotesta ni si Emil Andresen mga kaigsunan may tungod aning libro Question on Doctrines, Seventh Day Adventist Question Answer on Doctrines. Sa pagpadayon, Julius Nam, Loma Linda University, perhaps no other book has aroused so much controversy in the history of the Seventh Day Adventist Church as the 1957 publication of Seventh Day Adventist Answer Question on Doctrines. The book was published as both a direct result of a representative response to the Seventh Day Adventist Evangelical Conference of 1955 and 1956 involving Walter Martin and Donald Barnhouse on the evangelical side and a number of General Conference leaders on the Adventist side. Question on Doctrines was to be the apology par excellence of Adventism. Mao na mga kaigsunan.
Sa pagpadayon, however, when the book came out, it created a great uproar within and without the church. Evangelical Protestants found themselves divided on the issue of the acceptability of Seventh-day Adventists as Christians. Adventists, on the other hand, saw within their ranks an even greater division. Although the book received a de facto imprimatur from General Conference, it generated passionate dissent concerning the book's treatment of Christ's human nature and the atonement. Single-handedly spearheading this protest was M.L.E. Andresen, a retired theologian determined to have question on doctrines censored and withdrawn. Andresen campaigned against it, denounced it as the most subtle and dangerous error and most dangerous heresy sa General Conference Corporation. Mao kini si M.L. Andresen, din General Conference Field Secretary. In this paper, which comes from chapter 4 of my Andrews University doctoral dissertation, Reaction to Seventh Day Adventist Evangelical Conferences and Question on Doctrines 1955-1971, I provide a narrative analysis of the public and private interaction between Andresen and Adventist churches leaders. Mao ni si M.L. Andresen, Dean and President of Andrews University. Seventh-day Adventist Answer Question on Doctrines, Washington, D.C., Review and Herald, 1957. Walter Martin was on assignment from the Eternity magazine as its consulting editor, and Donald G. Barnhouse was the publisher of Eternity. Eternity magazine was one of the most widely read periodicals at the time among fundamentalist evangelical Protestant. Mao ni ang pinaka basahon nga hayag niadtong mga panahon nga kaigsunan nga kining maong Eternity magazine. Mao ni usa sa mga ginabasa sa mga fundamentalist o mga evangelical Protestant sa maong panahon. Mao kini si Walter Martin, siya ang consulting editor of Eternity magazine, Evangelical Protestants, o ang iyang katapad mao ni siya si Donald G. Barnhouse, publisher of the Eternity magazine, Evangelical Protestant. Base din mga kaigsunan, mao kini si Leroy Fromm, leader of the General Conference Ministerial Association and editor of the book SDA Answer Question on Doctrines. Nagingon siya din ministry entitled The Priestly Application of the Atoning Act. In this article, Fromm stated that Christ's death provided a complete, perfect, and final atonement for man's sin and a complete act of atonement. Mao na pamahayag ni Leroy Fromm, contradiction sa gipamahayag ni Mrs. Ellen G. White, o contradiction sa una nato nga pagtulunan tungod kay ang una nato usa sa mga 7 pillars of Adventism, kita nagatuo nga ang si Kristo nag-adapt sa sinful nature. Kining usab mao ni si Roy Alan Anderson, was director of General Conference Ministerial Association and the co-author of the book Seventh Day Adventist Answer Question on Doctrines. Napalgan magkaigsunan ni Elder M.L. Andresen, no? Si Elder Millian Lauritz Andresen, 1876 to 1962, was a man of God who loved the historic beliefs of Seventh-day Adventists. He dedicated his life to this work and over the years served in the Seventh-day Adventist Church as a pastor, public evangelist, and college teacher, dean, and president. In later years, he was appointed to the position of field secretary
of the General Conference, which supposed to be held for 9 years. So 9 years siya nga field secretary sa General Conference Corporation, o gunit usab siya sa posisyon nga usa ka evangelist, usa ka pastor, usa ka magtutudlo, og din o presidente sa Andrews University. He was elected as the man to teach the first courses in what was to become the Seventh Day Adventist Theological Seminary. It was recognized that he was the one qualified to begin this new project. After retirement, he continued in very active preaching and writing work for many years thereafter. Later, these were gathered together by others, reprinted in a single booklet. This 69 pages booklet was reprinted by Pilgrim's Rest, open parenthesis, DH-151-159, and which you are now reading on this site. Mao kini ang gisulat ni Elder Emil Andresen. Nagsulat siya, letter to the churches, diin gipahibalo niya ang tanan mga simbahan sa Seventh Day Adventist sa nahitabo nga pag-usab sa fundamental doctrine sa Seventh Day Adventist Church. Makasusubo lang nga wala kini mayabot sa mga iglesia nga mga Seventh Day Adventist, o kini sa akong pagtuo gitago kini kay kun mahibaw-an kini daghan gyud ang mohawa diha sa maong denominasyon mga kaigsunan. So karon ato kining ibutyag o ibatbaton kung unsa dinhi nga maong nga libro. Dinhi makaigsunan, pwede po sab kamo makakuha og kopya ni diha sa internet, no? Kay naamar ni karon sa internet aron kamo gyud mo mosusi kung unsa ka tinuod kining amo karon nakaplagan nga kamatuoran. Agig tubag sa dugay na kaayong problema kung ngano nga nausab ang doktrina sa Seventh Day Adventist. Butang nga wala hatagig pagtagad sa itong mga pangulo, wala nila susiha, wala nila tugkara kung ngano unsa gihinungdan nga nausab ang doktrina sa Seventh Day Adventist. Sa pagpadayon mga kaigsunan, sulod nining maong libro. Table of Contents, Chapter 1, The Incarnation. Was Christ exempt? Chapter 2, Attempted Tampering. Chapter 3, Downgrading Mrs. White. Chapter 4, A Resume. Chapter 5, Why Not a Hearing? And Chapter 6, The Atonement. Mao ni ang sulod nining maong libro mga kaigsunan nga atong pagakutloon lang, dili man nato matagaan og full nga pagbasa tungod kay hataas man mga kaigsunan. Apan bisan mubo lang ato makuha ni masabot na to kaayo, no, nga pahayag na to sa ato mga kaigsunan tungod kay nasayod kami nga wala gid taon mahibalo ang kasagaran o majority sa mga membro sa Seventh Day Adventist. Bisan pa ka na mga bag-ong pastor kanong naggraduar, sigurado ko nga wala gyud ka hibalo sa tinuod o unsa hinungdan na usab ang doktrina sa Seventh Day Adventist. Sa pagpadayon mga kaigsunan, mga kaigalaan, ang chapter 1 ini, The Incarnation, Was Christ Exempt? Mauna ang titulo. The question on the nature of Christ while in the flesh is one of the foundation pillars of Christianity. Tinuod na mga kaigsunan, kay mao man ni ang usak ka mga higi sa atong pagtulunan nga Seventh Day Adventist. On this doctrine hangs the salvation of man. The Apostle John make it a deciding factor by saying, every spirit that confesseth that Jesus Christ is come in the flesh is God, and every spirit that confesseth that Jesus Christ is come in the flesh is not of God. Yung taro ni makaigsunan ang pamahayag ni Apostol Juan sa 1 John 4, 2 and 3. Here is the story of how these new doctrines found their way into the denomination as reported by Dr. Donald G. Barnhouse, editor of the religious journal
Eternity in September 1956. Issue of his magazine, later issued as copyrighted article entitled Are Seventh-day Adventist Christians? Mao ni ang usa ka pangutana mga kaigsunan nga ang Seventh-day Adventist ba daw usa ba ka Kristiyano? So sa pagpadayon, question on doctrines, page 383, that Christ was exempt from the inherited passions and pollution that corrupt the natural descendants of Adam. Mao kini ang nasulat diha sa maong pamahayagan mga kaigsunan sa maong libro. Such teaching is a tragic and completely contrary to what Seventh-day Adventists have always taught and believed. Christ came as a man among men, asking no favors and receiving no special consideration. Kung sumalas, mabasa nato sa Romans 8, chapter 8, verse 3, nga ang atong Ginoong Hesukristo nag-adapt siya sa sinful flesh. Sa pagpadayon mga kaigsunan, Youth Instructor, April 25, 1901. Doon ay pangutana din ngadto kay M.L. Andresen, letters have been coming into me, affirming that Christ could not have had the same nature as man, for if he had, he would have fallen under similar temptation. If he did not have man's nature, he could not be our example. Mao ni ang usa ka sulat mga kaigsunan. Kining sulat tubag sa Review and Herald February 1889 sumala sa atong alagad nga si Mrs. White. Christ bore the sins and infirmities of the race as they existed when came to the earth to help man. He took human nature and bore the infirmities of the degenerate race. The temptations of Christ, pahina 30 and 31. So, nagka-contradiction na ang pamahayag ni Dr. Gray Barnhouse, no? Kaysa pamahayag ni Mrs. Ellen G. White. To accept the teaching of question on doctrines necessitates giving up faith in gift God has given these people. Some history, it may interest the reader to know how these new doctrines came to be accepted by the leaders and how they came to be included in question on doctrines and thus receive official standing. The question on the nature of Christ while in the flesh is one of the foundation pillars of Christianity. On this doctrine hangs the salvation of man. Mao na ang ginaingon mga kaigsunan na sa 7 pillars of Adventism nga gimugna sa mga pioneers nga ang atong Ginoong Kristo nag-adapt siya sa ginatawag sinful flesh. No? Sa pagpadayon nag-ingon din with permission, we quote from this article, we may inject that Dr. Barnhouse advises us that the entire content of the article was submitted to the Adventist Brethren for approval before publication. No? Sa dili pa i-publish ang maong libro Question on Doctrines, kinahanglan mag-agi unang approval sa mga kaigsunan, labi na sa mga leader sa General Conference. The fact that this report has been in print for nearly 3 years and no correction or protest has been forthcoming from our leaders would strong argue that they accept the truthfulness of this account. Walay comment, walay aksyon ang mga leaders sa General Conference nga gipanguluhan niya atong panahon na ni Presidente Ruben Ronald Flor. Mao na siya ang presidente mga kaigsunan. No? Sa pagpadayon, Dr. Barnhouse reports that a little less than 2 years ago, it was decided that Mr. Martin should undertake research in connection with Seventh Day Adventism. Mao ni hinungdan mga kaigsunan nga dili man ni sila mga Adventist, dili man ni mga pastor sa Seventh Day Adventist, pastor man ni laing denomination, evangelical Protestant, nga naman sila may gitagaan o pag-research. Mr. Walter R. Martin was the
was at the time a candidate for degree of Doctor of Philosophy in New York University and also connected with the editorial staff of Eternity, ang publisher sa Eternity magazine. Chief among these were the question on the mark of the beast and the nature of Christ while in the flesh. So, usa sa mga na-touch din hima kaigsunan ang doktrina nga gi-adapt sa mga pioneers kabahin sa markas mabintas nga manap o kabahin sa nature of Christ while in the flesh. Mr. Martin pointed out to them that in their bookstore adjoining the building in which these meetings were taking place, a certain volume published by them and written by one of their ministers categorically stated the contrary to what they were now asserting. Sa pagpadayon mga kaigsunan, the leader sent for the book discovered by Mr. Martin was correct and immediately brought this fact to the attention of the General Conference officers that the situation might be remedied and such publication be corrected. This concerned particularly the doctrine of the mark of the beast, one of the fundamental doctrines of the Adventist Church held from near its beginning. So, usa sa mga doktrina mga kaigsunan nga giusab mao kini ang doktrina ang marka sa mga pintas nga manap nga usa man ni sa mga doktrina nga miyong haligi sa Adventism bisan pa sa sinugdan. When the leaders discovered that Mr. Martin was correct, they suggested to the officers that the situation be remedied and such publication be corrected. This was done. We are not informed which publication were so remedied and corrected, not if the authors were notified before the changes were made, nor if the duly appointed book committee was consulted, nor if the book editors or publishing house were agreeable to the changes. Muna ang napalga ni M.L. Andresen nga sa pag-usab sa mga doktrina, wala sinigit pahibalo, bisa na walay konsultasyon dito sa mga authors, o nasayod ta ang authors na namakaigsunan, mauman ang si Ellen G. White, sila si Hiram Edson, Joseph Bates, katong mga pioneers. Bisan pa walay konsultasyon sa publishing house kay gi-imprinta ni dili man sa publishing house sa Seventh Day Adventist. Kini maong libro Seventh Day Adventist Answer Question on Doctrines. We do know, however, that in the Sabbath School lesson for the second quarter of 1958, which dealt with the book of Revelation, chapter by chapter, the 13th chapter which discusses the mark of the beast was entirely omitted. So, niya itong panahon na makaigsunan, nga nag-discuss ang Book of Revelation chapter by chapter, ang chapter 13 nga naa ang markas mabintas nga manap giwala man mga kaigsunan. Chapter 12 was there, so was chapter 14, but there was no chapter 13. The Sabbath school lesson had eventually been remedied and corrected. O makita nato din mga kaigsunan kung kinsay nag-usab, no? Ang explanation ni Ellen G. White, nga gituhuan na itong propeta, giusaban ng mga tawhana o ang mga leader sa General Conference, hintoo kaysa mga writing pa ni Mrs. White, ilang gituhuan noon, kining mga interpretation sa dili mga pastor sa Seventh Day Adventist, pastor sa laing denominasyon. It is certainly anomalous, ingon pa ni M.L. Andresen, when a minister of another denomination has enough influence with our leaders to have them correct our theology, effect a change in the teaching of the denomination on a most vital doctrine of the church, and even invade the Sabbath school of the word and withhold from them the important lesson of Revelation 13. For our leaders to accept this tantamount to a dedication of their leadership, ingon pa ni
Emil Andresen, usa ka numuliya kani nga ang ministro noon sa laing denominasyon naga-impluwensya sa leader sa General Conference ug naghimo pag-correct sa atong theology, no? Nag-usab sa atong mga pagtudlo sa atong denominasyon unya usa kini ka it's tantamount to an abdication of their leadership. Ingon pa ni Emil Andresen. Dr. Barnhouse reports that the same procedure was repeated regarding the nature of Christ while in the flesh. The subject which we have been here dealing, our leaders assured Mr. Martin that the majority of the denomination has always held the nature of Christ while in the flesh to be sinless, holy, and perfect, despite the fact that certain of their writers have occasionally gotten into friend with contrary views completely repugnant to the church at large. No? Hinguyon ang mga leader sa General Conference nga gi-change ang nature ni Jesus Christ into sinless, holy, and perfect, despite nga daghan ng mga sinulat sa atong mga magsusulat, mga libro, mga pamplita nga nagmatuod nga ang nature ni Jesus Christ a simple nature. The Pacific Press in 1916, the other by the Southern Publishing House in 1944, they both read alike. Here is the accepted teaching by the denomination. In his humanity, Christ partook of our simple fallen nature, if not then, he was not made like unto his brethren. Mauna ang gihagyo sa atong pagtulunan nga sa pagkatao ni Kristo, gidala niya ang humanity, no? Human nature or sinful nature ang gidala sa atong Ginoo, o mao kini ang doktrina nga gimugna ni Ellen G. White ug uban pa mga pioneers. The idea that Christ was born on an immaculate or sinless mother, Protestants do not claim this for the Virgin Mary, inherited no tendencies to sin. Kining theory nga immaculate, iyahani nga pagtulunan sa Romano Katoliko. Immaculate means sinless. So, sinless Mary, sinless Christ. Giusab nila ang nature sa atong Ginoo, giusab nila ang writings ni Mrs. White nga si Kristo ngagikan sa sinful nature. Wishing to get first-hand and reliable information, Mr. Martin went to Washington to the Adventist headquarters where he got in touch with some of our leaders. The response was immediate and enthusiastic. Mr. Martin immediately perceived that the Adventists were strenuously denying certain doctrinal position which had been previously attributed to them. Ingon pa ni Martin, ang mga Adventista nag-deny sa una nato nga pagtulunan, no? As Mr. Martin read their answer, he came, for example, upon a statement that they repudiated absolutely the thought that 70 Sabbath keeping was a basis for salvation and a denial of any teaching that the keeping of the first day of the week is as yet considered to be receiving of the anti-Christian mark of the beast. No, nakita rin makaigsunan kung giun sa pagbalitan ining mga tawhana, no? Nga nagaingon din nga ang mga Adventista nga nagbalaan sa Sabbath keeping unya makuloy basis sa salvation ginidahin na makaigsunan. Unya nagatudlo nga ang pagbalaan sa unang adlaw sa semana aron dili ta mahimo nga anti-Christian kung nagatuta sa mark of the beast. Sa ito pa, sila ang nagpahayag nga kung magpabilin ang atong pagtulunan sa mark of the beast, kita anti-Christians o dili Kristiyano. Pagpadayon mga kaigsunan, chapter 2, attempted tampering. The Adventist leader had for some time been in contact with two ministers of another faith, evangelical
Dr. Donald Greenhouse and Walter Martin, respectively editor and assistant editor of the religious journal Eternity, published in Philadelphia, and had discussed within various of our doctrines. Kanunay siya nga nagaimbintar ining mga tawhana magkaisunan aron magdiskusyonan ang ato mga doktrina. The evangelical Walter Martin and Donald Barnhouse had raised serious objection to some of our beliefs. The question of greatest importance was whether Adventists could be considered Christians while holding such views as the doctrine of sanctuary, the 2,300 days, the date 1844, the investigative judgment, and Christ's atoning work in the sanctuary in heaven since 1844. So, sumala nining duha mga kaigsunan, Walter Martin o Donald Barnhouse, dili makonsidera ang Seventh Day Adventist nga Kristiyano kung magapabilin kita sa atong pagtulunan mahitungod sa sanctuaryo, mahitungod sa 2,300 ka mga adlaw, o sa pitsa nga 1844, sa investigative judgment, bisa na ang Christ atoning work of sanctuary in heaven since 1844. Kung magpabilin ang mga Seventh Day Adventist ni mga pagtulunan nga gipundar sa ato mga SD pioneers, gipundar nila ni Mrs. Ellen G. White, dili ilhon ang Seventh Day Adventist nga mga Kristiyano. So, mauna magkaigsunan. The evangelical visited our headquarters in Tacoma Park, and our men visited Philadelphia and were guests of Dr. Barnhouse in his comfortable home. From time to time, other men were called into consultation on such matter as the voice of prophecy, and our periodicals, all with a view of ascertaining what stood in the way of our being recognized as a Christian denomination. Mao ni ang ilahang kanunay gidiscuss mga kaigsunan uban sa konsultasyon nga sila si Barnhouse, ang atong mga pangulo gikan General Conference moadto sa Philadelphia, usa ka guest dito sa panimalay ni Barnhouse, unya sa matag karon unya magtawag og konsultasyon o gidiskussan unsaon nga mahimo nga Kristiyanon ang maong denominasyon sa Seventh Day Adventist. After long and protracted discussion, the two parties came at last to a working agreement, and though the evangelicals still objected to a number of the doctrines they were willing to recognize us as Christians, we would need to make some changes in some of our books in regards to the mark of the beast and also regarding the nature of Christ while in the flesh. Makita ni sa Eternity Magazine, September 1956. So, ingon pa sa mga evangelical, kung himo nga i-considera ang Seventh Day Adventist nga usa ka Kristohanon, kung ilisan ang maong libro mahitungod sa markas mapintas nga manap, mahitungod sa nature ni Jesus Christ, pwede siyang i-adapt nga usa ka Kristiyano. This was brought to the attention of the General Conference officer that the situation might be remedied and such publication might be corrected. The correction were made, and this action of the Seventh Day Adventist was indicative of similar steps that were taken subsequently in the same book. We are not informed what other books were remedied and corrected. So, hinsugot ang mga leaders ng conference nga nai-usbon sa atong doktrina, usbon niya sa maong atong mga libro nga ginapamaligya na sa atong mga kaigsunan nga Seventh Day Adventist. Unya, i-usbon, pinasikan sa obserbasyon sa dili mga pastor nga Seventh Day Adventist. Unya, giusab yun mga kaigsunan, no? O walay kasayuran ang ubang mga Seventh Day Adventist. There were rumors that the Adventist leaders had been in conference with the evangelicals, but that was considered
by some only as a heresy. Nanay mga rumors nga kini mga Adventist leaders nagakumpiri siya uban sa mga evangelicals. The few who did know keep their counsel. There seemed to be a conspiracy of secrecy. So naghiusa sila nga isikreto kining maong impormasyon mga kaigsunan. Till this day, we do not know and are not supposed to know who carried on the conferences with the evangelicals. We do not know and are not supposed to know who wrote question on doctrines. Diligent inquiry produce no result. Morning ingon ni Emil Andresen nga wala ninabal ano kinsay nagdala ini mga evangelicals diha sa General Conference. The subject that took up much of the time of the conferences was that of the sanctuary. Mao ni anasinto gyud ang doktrina sa sanctuary. Dr. Barnhouse was frank in his estimate of this doctrine. In particular, did he object to our teaching on the investigative judgment, which he characterized as the most colossal, psychological, perceiving phenomenon in religious history. Later, he called it an important and utmost need doctrine of the investigative judgment and said that any effort to establish it is still flat and unprofitable. Mabasa ni sa Eternity Magazine, September 1956. About the time when the two men first visited the boat, a series of articles appeared in the ministry which claimed to be the Adventist understanding and the atonement and confirmed, illuminated, and clarified by the spirit of prophecy. In February issue 1957, the statement occurs that the sacrificial act on the cross is a complete, perfect, and final atonement for man's sin. Mao kining duha ka mga tawo mga kaigsunan nila si Leroy Fromm ug Roy Alan Anderson nga nagtrabaho ingon nga mga pastor sa General Conference apon atong nahibaluan niya atong una natong pagtuon gumikan sa usa ka testimonyo sa usa ka Adventist woman kauban ang usa ka Roman Catholic lady nga nakakita nining duha sa General Conference nga ingon nga kini sila mga pari nga Romano Katoliko. Base sa hinabi nila ni Dr. Danny Vera o sa maong babae nga Seventh Day Adventist. This pronouncement is in harmony with the belief of our leaders as Dr. Barnhouse quoted them. It is also in harmony with a statement signed by the chief officer in personal letter. You cannot, Brother Andresen, take away from us this precious teaching that Jesus made a complete and all-sufficient atoning sacrifice on the cross. Kay si Elder Andresen nagasupak man gyud ini maong doktrina, no? Gibarugan man niya ang original nga doktrina apan ingon ni si Dr. Barnhouse nga dili na nimo ni makuha kining maong pagtudlo nga gihimo ni Kristo dito kompleto na o supisente na ang pagtabon sa sala dito sa cross. The truth is, our forefathers believed and proclaimed no such thing. They did not believe that the work of the cross was complete and all-sufficient. Kung nag-ingon ni Elder Andresen, bisan pa katong una nato nga mga kaamahan sa pagtuo, nagatuo o nagaproklamar nga ang gibuhat ni Kristo dito sa cross dili pa to kompleto. They did not believe that a ransom was their feed at that time was all sufficient, but final atonement awaited Christ's entrance into the most holy in 1844. Dili pa to sufisyente tungod kay ang atong doktrina nagasulti man pinagi ni Mrs. White nga ang final atonement pagahimuon ni Kristo dito sa heavenly sanctuary. This
the Adventists have always taught and believed, and this is the old and established doctrine which our venerated forefathers believe and proclaim. Mao gina ang gihuptan sa atong mga amahan sa pagtuo nga ang Day of Atonement didto ni pagkahimuka sa labing balaang dapit sa santuaryo nga langit nun, nga ang magahimok nini mao ang atong Ginoong Jesucristo, nga mao ang labaw nga saserdote. Sister White does more than indicate. She makes definite pronouncement. Here are some of them. At the termination of the 2,300 days in 1844, Christ entered the most holy place of the heavenly sanctuary to perform the closing work of atonement preparatory to His coming. Great controversy, page 422. So sa writings ni Mrs. White, iyang gipamahayag nga ang termination sa 2,300 days nga diha sa 1844 mao kini ang pagsulod sa atong Ginoong Jesucristo sa labing balaang dapit sa santuaryo nga langit nun, aron himuon niya ang pagtabon sa sala, nga mao kini ang preparatory to His coming. Great controversy, page 22. Nga sa diin kon mahimo na niya dito ang pagtabon sa sala, mao na nga ang ikaduhang pagbalik na sa atong Ginoo nining atong kalibutan nga atong gipuy-an. Christ had only completed one part of His work as our intercessor to enter upon another portion of the work. Katong gihimo sa atong Ginoo dito sa Kalbaryo sa cross, usa lang to kabahin, no? Usa lang to kabahin sa iyahang pagluwas o pagtubos atong mga kasalanan. Sa pagpadayon nag-ingon din MS 50, 1900. The statements are definite. It was at the end of the 2,300 days in 1844 that Christ entered the holy place, the most holy place, to perform the closing work of the atonement. We had only completed one part of His work as our intercessor. The first apartment, now He enters upon another portion of the work. Ano yung pamahayag ni Mrs. Ellen G. White mahitungod sa Day of Atonement? Pagpadayon mga kaigsunan, answering her question, ingon Mrs. White, shall we allow this to be done? She says, my message is no longer concerned without protest to the perversion of truth. I have been instructed to warn our people, for many are in danger of receiving theories and sophistries that undermine the foundation pillars of the faith. Letters to Physician and Minister, Series B, number 2, page 15. Mao na ang pahayag ni sa atong manlagna nga si Ellen G. White. On the other hand, the ministry February 1957 stated the very opposite. It said that the sacrificial act of the cross is complete, perfect, and final atonement for men's sin. So, nagka-contradiction ang pamahayag ni Donald Barnhouse o ni Walter Martin, kauban nila ni Leroy Fromm o Roy Alan Anderson, nga ka-contradict sa gipahayag ni Ellen G. White. Question on Doctrine attempts to reconcile these opposing views by stating that whether one hears an Adventist say or reads in Adventist literature, even in the writings of Ellen G. White, that Christ is making atonement now, it should be understood that we mean simply that Christ is now making application, etc. Page 354, 355. When we therefore, for 100 years, have preached the Day of Atonement, begin in 1844, we were wrong. Munigingon ni Emil Andresen, nga kining ato ang pagtulunan, sobra na sa gatusan ka mga tuig nga atong ning diwali, nga ang Day of Atonement, nagsugod ni atong 1844. We were wrong. Sayop ba dito? It ended in 1800 years before. The hundreds of books we have published, the more than million copies of the Bible readings we have sold,
the millions of handbills you have distributed, saying that it is court week in heaven where all false doctrines. Mauning ingon ni Dr. Andresen, mga kaigsunan, nga kung mauni katuding ato mga baligya nga mga libro, minilyon ka mga copies sa Bible readings, ug uban pang minilyon nga handbills nga ato nang na-distribute, nga nagapamahayag nga ang atonement nagasugod 1844 dito sa langit. Mali dito. Apan mga membro sa Last Message of Mercy igalaysoon nagatuon nga kadto mauto ang matuod nga pagtulunan. Ang mali mao kining gibag-o nila karon nga mga pagtulunan gikan sa usa ka interpretasyon sa dili mga Adventistang pastor, gikan sa mga Protestant evangelicals, ug maonoy githuan sa atong mga pangulo gin-disregard ang writing sa atong manlagda nga mao si Mrs. White. I mean list of this subject. No, nalistahan si Emil Andresen. Here it is. Elder from articles, particularly those in February number of the Ministry 1957, downgrading Mrs. Ellen G. White. O gipakaubos si Ellen G. White, mga kaigsunan. Mao na hinungdan nga kasagaran sa mga pastor sa Seventh Day Adventist dili na matuo sa mga sinulat ni Mrs. White. Ang hinungdan di ay mao kining libro nga gihimo sa mga evangelicals kauban sa pastor sa General Conference nga umaoy mga lobo nga nagsulod sa General Conference nag-usab sa doktrina sa Seventh Day Adventist. The both message of Elder Anderson and read in regard to having insertion made in the writings of Mrs. White and the general policies now prevailing. Hantun karon nagpabilin kini mga insertion nila Elder Anderson, Alan Anderson, o Leroy Fromm, ug ni Barnhouse, Walter Martin, mao ni ang gisunod sa mga opisyale sa General Conference. Mao ni hinungdan nga atong pagtuon ni atong miaging simana ng atong mga leksyon nga usab na pamatud-an nato ni. Mao na makaigsunan, if the atonement, ingon ni L.M. Andresen, if the atonement was made on Calvary, by whom was it made? The making of the atonement in the work of a priest. But who officiated on Calvary? Roman soldiers and wicked Jews? So kung ang pagtuon nining mga tawhanan natapos na ang atonement dito sa Kalbaryo sa krus, nasayod ta nga sa atonement doon ay pari nga mag-administer, doon ay pari mag-officiate, no? Kung ang ilang pagtuon gitapos na ni Kristo ang atonement dito sa Kalbaryo sa krus, ang pangutana, no? Kinsa may labang pari dito nga naghimo pag-officiate, kato bang mga sundalong Romanhon o kato mga daotan nga mga Hudiyo? By slaying was not making the atonement, the sinner slew the victim. Levitico 4, 1, 4, and 13 to 15. After that, the priest took the blood and made the atonement. Basahon na to ang Biblia, mga kaigsunan, katong pagpatay sa mananap, dili man to ang pagtabon sa sala. Mao ang paghimo sa sakripisyo, bayad sa sala. Ang maghimo o pagtabon sa sala, mao tong saserdote nga magdala sa dugo dito sa labing balaang dapit sa santuaryo nga yutan-on sa panahon ni Moses. Christ was the appointed high priest to make the atonement, and certainly could not have acted in that capacity till after his resurrection, and we have no record of his doing anything on earth after his resurrection, which could be called the atonement. What tayo mabasa diha nga human siya nabanhaw si Kristo na anay atonement diha sa yuta, no? The atonement was made in the sanctuary, but Calvary was not such a place. Klaro makaigsunan nga bisan pa sa panahon ni Moses, bisan pa sa panahon ni Kristo nga diha pa ang templo, ang pagtabon sa sala paghimuon sa templo o santuaryo. Dili diha sa Kalbaryo nga maon dapit, no? Ang Kalbaryo di namatay ang atong Ginoo, dili man ang sanctuaryo, no?
So mauna ang pahayag ni Emil Andresen mga kaigsunan, ang dili siya uyon sa mga pamahayag ni ini mga tawhana. He could not, according to Hebrew 8 verse 4, make the atonement while on earth. Di yun mahimo ni Kristo. Nga naman, if he were on earth, he could not be a priest. The Levitical was the earthly priesthood, the divine, the heavenly. Di isa mahimong pari, diri sa yuta, tungod kay naman ang mga libihanon. Therefore, he did not begin the work of making the atonement, whatever the nature of the work may be, till after his ascension, when his own blood, the heavenly sanctuary for us. Makahimo siya pagtabon sa sala, sa diha nga misaka na siya sa langit, nga atong 1844, sumara sa atong gituan, nga mautoy pagsaka sa atong Ginoong Hesukristo, dito sa santuaryo nga langit nun, nga hangtod karon ato siya dito, nakiglaban siya, nagpatilwala siya sa tao sa Dios tungod sa atong mga kalapasan. Mao na ang pagtabong sa sala. Ug kun ang pagtabon sa sala natapos na dito sa Kalbaryo sa krus, ang pangutana unsa may gibuhat sa atong Ginoo nga hangtod karon pambalik. Mao na dako kayo nga sayop nga buhat ini mga tawhana. Nga makita ninyo mao kini Walter Martin, Donald Barnhouse, Leroy Fromm, Roy Alan Anderson. Kini mga tawhana mga kaigsunan mao idako kayo hinungdan nganong nausab ang pagtulunan sa Seventh Day Adventist. O ang pagtulunan ng gimugna nini mga tawhana mao ni gituan sa mga leader sa General Conference bisan pa sa atong mga pangulo karon mao ilang gisunod. Gidisregards ang writings ni Mrs. White nga mao to ang tinuod o tinuod nga interpretation tungod kay si Ellen G. White usaman ka manalagna. Mao ni mga kaigsunan, the Seventh Day Adventist Evangelical Conferences of 1955 to 1956 involving Walter Martin and Donald G. Barnhouse on the evangelical side, and Leroy Fromm and Roy Alan Anderson on the Adventist side. Sa katapusan mga kaigsunan, nini ang amuang baruganan sa Last Message of Mercy Seventh Day Adventist Church. Kini among pamahaya mga kaigsunan, dili ni pamugos nga tuhuan lang ninyo, no? Dili ni pinugos. Ang amo lang, giawhag na mo ang mga liman sa Southern Mindanao Mission. Tubagan nyo kini, kay kung makahatag mo igo nga rason, bisa pa ato mga pangulo, nga sayop si Emil Andresen, sayop si Mrs. White, muundang kami nini among kausa sa pagpahayag ng katapusang mga adlaw. Apan kung dili gali ka mo makapamatuod, nga ang sulat ni Elder Emil Andresen o sulat ni Mrs. White baka dili kami mahunong sa pagpahayag ning kamatuoran aron ang usab ang mga kaigsunan natong Seventh Day Adventist masayod sa kamatuoran aron usab sila markalingkawas nining bakak nga pagtulunan. All we can do to try awaken our brothers and sisters to their true perilous condition, that still cling their churches to the mother church and be separate and loudly proclaim the truth from heaven, that Babylon is the church fallen because of her error and sins, because of her rejection of the truth sent to her from heaven. Spirit of Prophecy, volume page 424. Mao na mga kaigsunan, kining among pamahayag dili ni pinugsanay, no? Nga tuhuan ninyo ang amo lang igatambag alang sa mga Seventh Day Adventist palihog. Mag-search ka mo sa internet, i-download ninyo ang basahon Seventh Day Adventist Answer Question and Doctrines o ang basahon ni Emil Andresen Letter to the Churches kay morning tumong ug tuyo ni Elder Emil Andresen. Nagsulat siya sa tanan nga mga simbahan sa Seventh Day Adventist haron masayod usab apan makasusubo nga gikan ni atong 1979 din ako midawat nining pagtulunan sa Seventh Day Adventist. Karon ko pa lang nahibaluan ang hinungdan nganong nausab ang doktrina sa Seventh Day Adventist. Okay, wala naman tayo panahon mga kaigsunan, kining inyong ubos na igsoon, Gis Disidilia, sa Last Message of Mercy Seventh Day Adventist Church.
magkapadayon sa paghatag ng mga impormasyon o magaingon kaninyo ang Diyos sa katasan, magkapanalig kita ang atong tanan o daghang salamat. Home is where the heart is, my heart's own home. Though I never really had one to call my own,